Basta namin sa 7-Eleven Taguluan. Ano akong mga brother, Glenn Totoy, Mr. Green Raider. So lupad namin, hato namin sa Bulwarte 955. Pero dili magkamote, chill ride lang. Kay lisod na, bawal na. Nag chill ride dito sa Hapit Tabay. Okay guys, go! Malas. Wah, masilaw sa ta. Ulanan to guys. Grabe ka init sa syudad bay, pero grabe ka ulan dire. Silong na to, silong. Oh. Adlo kay liko. Adlo kay kurbada. Ha? Adlo kay kurbada. Basa. O gani, adlo kay kurbada. Ilis. Okay, relax kami guys. Pagkamalas. Okay guys, ang stranded ni. Guys, lagi magpa-auto-auto guys kung ano yung mo plaberia. Tapos duda ninyo na kagayan mo. Bay, ay tuloy dyan, init kasi kagayan karon bay. Dito nila ito, init kayo. Pero magsaka ng gari guys. Ako guys. Sabi ka ulan. Mga motor. Kalas ka kag-spawn gari. Okay, kami kasi kwati kanina lang sa guys. Sponsored by Mr. Green Raider. Ala. Makay mo ng YouTube channel ba? Ngalan ano kay Green Raider. Ano kay Glenn Totoy. Okay ko nagbotog YouTube channel lang. Di ba tangan ako Di ba ito nagpangalan? Lights on, lights on. So guys, medyo nainay ng ulan, so nailay pa mong atuon sa bandiri sa Ingog. So decided na mo go na gud. Kaya sayang ang oras, nainay lang gud eh. Para safety. Oh my god, dirag sa yellow page kasayo akong ligid. Ang ligid ang look.
Grabe katugnaw! Kapamahan ang katugnaw! Pag! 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 Okay guys, nami karon ni stop over diri sa view deck. Woo! Guys, Tugna kay Fogs. bugnaw kay diri guys. Mura kay ang gugma, ang gugma, ang gugma, ang gugma, ang gugma. Bugnaw kayo. Wala ko bro, masado ko rin lost. Papaingon na to ay ngoog. Oh, bili na. Kailangan na kita batok yung murag maulan na sad. Tara ka. Let's go, let's go. Let's go guys. Yes, ihayag! Yes, ihayag! Ihayag! Few moments later. Okay guys, unong napod ni. Galo da. Unong napod ni kaya ni bundak na po ng ulan. Unong ni silong. Waswas na kayo guys. Apit ko na overshoot. Dislide ako lagi na paingon ko sa kanal. Gani kini hapit. Gani ka na hapit. Kaya wala pa shot ko sa kanal. Guys, Didiaan magig ko aning duwa. guys. Oh, Isi na nagiging mo ba? ilis na lagi ko, ilis na. Silis mo akong nagigit sa imo, latawa ka niya akong nagigit yan eh. Overshoot ko ba eh. Misaya akong likod na. Misaya, wala anak mo tong. Ilis mo yung kida ko. Banking, misaya man. Kindog na lang ko. Bato paingon ko sa kanal. May gani, wala ko niya flag break ka to gid. Dito, lalom to dito ba? Daw mo eh. Hapit na ba ito? Kanal na itong gilid gid. Wala ko niya flag break gid. Magalibay na, umilan ba eh. Slide ako legit, my God. That was scary, man. That was scary. Woo, dugad to eh. Woo, tugaan na to. Slide ako legit, slide. Nawala na bagay mong duwa. Ikaw din. Nawala ka to ba?
Kaya si Bato, unsa man mana? Anak ko lang, alang mo nung tawatik pa silungan. Nahulog ka ito eh. Huwag yung matabang sa kuha. Di, ganito. Sa Kaya alam mo po ito na kay... Pagkanta mo ko na ko sa mirror, naapa ka. Moto nga, time putol ko pa bomba kay siya. Sige naman siya si Bato, kung isa man, ditso, bomba naman siya. Pagkatara ko kay naapa man ka. Dito nga panjay nga naburisot. Nabiyaan ko kayo, nabarisot ko madami. Kaya pag bomba na to sunod, wala lang maglantan na to sa mirror. Kaya may sunod ragid ka. Tubagay ko ba eh. Wala itong learn, ginayoner, ganda sa ulang. Ayun na, naman ito ba yun, slide lang gud. Slide lang gid. Mayroon itong aliko ah. Mayroon ito gud. Wala, yung ako kayo eh. Nakalikod pa. Guys. So, pa may kabuto shrine. Wala na po. Kabut ragid. No eh. Kabut ragid. Nas dos na may kabot diri sa taas. Grabe ka. Diri sa hapit ta ba yun? Grabe ka pag tapos gutom na juga kami. Huwag mong kauban na. Managid. Buspad na. Di na klaro. Okay, mamahaw guys. Yung guys, yung pagbasa ni guys, 5 mo gid guys, pero 4 na. Nakuha no gis. O anong isa? Ang delikado, butulo na kay murag. Kinanglan na gid mo kaon kay ana gid yo. Nagikan man ng harvest sa basa. Ikaw po na deliver og ban may kamatis. Dili. Di ka pinagawa sa gasolina. Dala mo gasolina. Oh. Halo na ano sabi. Sabi, picture ko. Ako na helmet ni palambag mo na. Ay, katambi din, tumulog. I love the view. You do? You do? You do? Yes. Matouch the You're my best view. Ni. Hey, wait. Picture lagi ta. Chest profile lagi ta ani lagi. I have something to show you. What is that? May wagang baon. Di Di siya mawala basta mag-rides bay. Kung mag-rides gid bay, kailangan na extra. Di na extra ka. Ding, Karami ka ding, mag-vlog ito ka na extra extra. Gusto ka mga tulos na bay, tulos dili oh. Bay mga tulos dili bay oh. Sabi, ganag ba? Mga tulos bay, bakit lagi na bay, lagi mga extra bay oh. So, kasi Yung sting ni, sting. Sting ni. Kita ka ng likod.
ako na ng kamaisan, inyo ng barangay. Inigihap na kog tulo, dagganing ka. Ikasan, yung bataan. Pag nag-ihap siya na, parang ihap pa. Inahakan na si Maxio ya. Anak-anak, hindi sila, anak-anak sila dyan, daggan dyan. Tuo mo krisis. Wa lagi mo harvest. Lagi maisan niya. Rami na kay kaning dahon bitaw layo na. Itong bayot, ano katawan ba eh? Itong bayot, sila itong bayot. Dili katong itong kamay katong ginahawiran nila katong parlap sa lapa bitaw itong pagdagan Itong bayot, itong nakatawan ba eh? Ano siya? Hintay mo gunit sa padol. Ikaw lang nak kay love mantika. Pagtataba din yan, ikaw mo na i-chat. Katong namatay si Kuan ba eh? Tutski ba eh? Itong anak, itong Kuan ba? Nansa? Barag Dutski ba? Parag Tutski lagi. Gika no pa si iyo gabi eh. Ari, daw naman siyang papa. Kasi away na. I love you. So, yay. Ako tayo ko na to sa itong Kuan na to. Ambak mga chicken. Amo ito, katawan ako itong Kuan. Itong bayat. Nako itong bayat. To anak sa liking ko yan. Agad itong bata. Ano bata, itong ipropiso yun. Dili na siya managdas, dili na siya matulog, apay na puno siya sa tagaw. Nga mo pataykan ninyo, taga-usa. Ani ana siya. Wisit kayo. Ang anak sa liking ko yan. Anak sa liking kawayan. Wisit kayo. Okay, ito itong bayot bay. Diba siya? Ilaway ko! Sila si Baxir siya. Hujo! Manghilabot gin mo sa among barangay. Lagpot gin mo sa layo. Wala daw. Gawin mo marabagtas lamok. Muni ang tambal sing matagtiki. Tagpila man ni. Tagtuludos ang duha. Tuludos ang duwa. Gansi man ko ana pa siya. Tuludos ang ganyan, duwa pa yun. Sado guys, pansit gisado. Ano yung pansit gisado guys? Wow guys, kaon na tapo naman Lupo guys. yung isa guys. Matyo Wala na guys. nagulat sa native chicken ng isa guys, gutom na yun. May pangaw. So lami kayo Picture po guys. tano, gago. Uy. Oh, picture. Wala ka mang native chicken. Kaya na, di ko na kunihot doon. Gamay na ko. Lazit. Native chicken, fries, pansit, native chicken. Alright. Lord, thank you for this food. This is just me. Yes. Jesus name. Amen. 20 minutes later. Lagi nagpamatuod nga Pinoy gid mintulo. Kinoy gid mintulo nga ano? Ako na niyo eh. Yan, tubigin ito. Natambay sa akong tawag ko. Bulit kayo yan. Oh, basta kaya be, murag portal eh, magawas ang kalit. Gigi. So guys, nabangid diri sa kapit tabay. Muli na unta amin, pero Iulan na pod. Iulan na pod, so impas. Wala to patag ka oras. Ligtas ang may baon. Do, ginapuno gyapon ba? Wala ka, kaya pa isa. Ranto. Dagang igbalo na. Ranto ni. Oh. Ay, wala ka diya. Kailan yun? Saro, kauli na na eh. Ganyan lang po mag-share ng gasolina guys. Kauli na lagi na. Magipit ka. Tawagan ako kung The best gini, kabanon sa red. Kaya balon gasolina. gasolina, dalag tools. Ay lang ng mga bae-bae. Ay makadisgrasya na. Magkagaba. Sa life, kailangan gini yung extra ba? Ay na extra nga mga ano sa love life ito ay na bad na. Ay extra mga gasolina ba nga na.
Bye.